Ay, menekan sa mis atop, guys. Balik, guys. Abang light, guys. Tayo ka, guys. Laom ka, guys, oh. Wah. Oh, wah, kita mo, guys. Ah, laom kayo. Ah. Ah. Boleh sa mis atop. Katulo, Bert, katulo. Katulong skylight. Oh, enggak katulo. Ya dapit itu, kilit. Tikas? Oh. Dito rin kilit. Nah, kani manggodo, kani batik kay ni oy. Koy pakuano na ni batik ini. Nah, muliki oh. Ano nga, putol niya? Batik lagi, batik. Nah, oh. Ukal mga na oh. Ha. Kusog ang uwan mo ana gyud dito, muso diha. Layat sa tikas. Asa na na tunga. Dan mo kate wala. Wala, aron ako dala. Dili nako. Bawa dali. Sa dihang gitirahan na ang bangag. Pila na ka kabilin? Duha? Kaya lang duha di ay. Ini turun na. Tarong-tarong pag-agi ni kuan ni. Ayaw gi mo gamit anang kuana oh. Bantay mo anang mga kuan tip-tip diha, ayaw mo gamit ana kay batik. Supplier naman. Bahalag masuko mong supplier ana diha. Porting bati gamiton. Liki-liki. Silan minindot silan. Lagi anay. Lagi anay. Kit-kit. Asa to? Ah, mo sige. Naliar ko to ba tong lalhaan ako? Ano ni? Laro pa ni? Ano yung pang TikTok man? Dili. Magawa nang kuha siya. Ano yan ang tutog? Ano ba diri oh? Liki-liki man yun ah. Nah. Ya, awas man to. Hindi na nataman. Ah. Na, ay mo gamit na ha. Bahala mo din mo supplier mo dia oh. Sa man inyong oh. Maintenance mo yung presyo Oh. Oh. Ah, yung liki. Oh. Ah, di na maayo na. Maintenance. Lokal siguro na niya nganing usa nga maligay ni liki lagi oh. Na. Original siguro na no. Or bago nang gibutang. Imit niya siya. Nabi di porsyon ng liki ka na oh. Wala man. Sino man kayo. Na. Uban awan na. Kita na sin. Api bisirop deh, di man sin deh.
Balita pikas eh. Daghan na po to dito da. Kalimang 4 lanes kuno gikan sa ikatulog gikan sa play, katulong skylight. Katulong skylight diha magsugod ang to padong si kalima. Kuyo kay niya mong kuan. Atop kay kuan. Kulurok nga plastic oh. Di ka ta mabunghog ani oh. Magabok di ba? Bulusot ang hotel, latay dire. Ito yung trabaho dito. Tungko. Wala sa ilikramor to diha. Wala sa ilikramor di dapita. Wala pa? Wala pa siguro. Maabot rin siguro ng higayon na nga sakan, tagbalik ng atok. Kapin? Dito. Ikas ba? Apikas? Oh. Asa man ni maura ni sa divisyon na dito Bert no? Kato sa divisyon na maura ni dire. Ito ba? Asa ra ni o lain? Amrag maoray. Kani mo ni taas nga kuan, mo ni turi ni David. Katong building ah, mo nang kuan. Balay nga Bulawan. Ikatulong skylight. 1 2 3 dito. Kani oh. 3 siguro. Silat ko ni. Ha? Balay gyud. Pinabawog. Ha? Share lahig design? Share lahig design. Kan di na ni subdivision, gawas naman ni subdivision. Kan yun, hindot kayang kulorop po. Ha? Sila to ni. Ikaw ikuan yo, kini. Ano uban? Muli ka rin sige. Sila din no. Suday. Uy. Kalima kuan kuno gikan ikato 5 4 lanes 1 2 3 4 5. Ito Ya padung dito. Ha? To kuno. Saan din ni buslot? Masih kani. Oh, wa man ni ko sila do. Ito lang po lain dayon. Si kalima 1 2 3 4 5 dire. Dayon. Padung kuno nga to, hurot-hurot kuno. To. Oh. Hebat. Ha, mau lagi gata. Binuang gani mo diha. Dahil nagto ka po pulis. Basig sa purlin sa ni Agi ba dito so ni ana ni
Ni sur sa 4 lanes, mang nagtuto na. Saan noon? Maghimo na sandayong 4 lanes ba? Di ko ingon nga to pero pusto kaya atay. Oh, ingon nila sad. Nako, bitaw ko katuo bitaw. Grabe sa purus buslot. Doon na naman, yapa po doon rin. Kining kailang Roy. Ubos na yung right? Ha? Ubos na nila. Oh. Ano? Oh. Ubos nila. Pag skylight, yan, dito. Katulog na. Sige yan, dito, padong na diha. Oh, padong nga rin. Puro. Nabulit naman ka. Kalima. Basig dito lagi siguro. Oh, matay bulit. Mara may way bulit diha. So manaog na mi guys, kay wa na mi bala guys. Wa na mi bala sa mong pusil. So malili mig mangga diri na may bunga di. Bunga ni na mangga oi. May bunga ni sayo ng kawaton reo. Okay? Sampol beng oh. Dula ray. Ay butong bird. Butong. Burot man yo. Burot na. Ha? Taas-taas. So, ito lang guys. Bye-bye.